Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim! Kusog na nagdagaan ang mga oras. Mauhusab ang gikusgon sa akong kahadlok. Uban nila ni Doria ug Basti. Nawa na'y Serafim nga mubalik. Ug daon ta si Crisula. Patay man kini ug buhi. Miunong sila nako nga nagpaabot sa way klarong moabot. Moabot na ang kabuntagong. Dili na gyud kapugngan. Ug kung muhayag na, matingob na usab ang akong pagtuo nga wa na'y Serafim nga moabot, nga daon ta ang akong anak. Apan may mga hitabo nga kunwa dito ang imong presensya, natural nga dili mo gyud mahibawan. Ug ang mga hitabo sa paningkamot ni Serafim nga mubalik yun siyang buhi da ang akong anak. Miabot yun si Serafim, apan mihilak ako, kay bugnaw naman ang kalawasan ni Crisula. Apan si Serafim, mao ang hulagway sa paglaom. Inom na ni Crisula. Inom. Serafim! Ang tubig nga balaan sa karaang katedral nga nagtubod sa tiilan sa dakong Santo Cristo. Mo ikong gipainom niya. Serafim!
Crisula! Buhi si Crisula! Buhi ang akong anak! Nazario! Doria! Pwede sa buhay si Crisula! Buhay ang anak ni Nazario! Nitutusan mo, Nazario. Yan ang panangyayag piyong ang iyang mga mata. Gusto tingali siyang matuog na Nazario. Gipiyong na niya ang iyang mga mata. Katog, anak. Katog. Bahuay, anak. Bahuay. Gikapoy kayo ang imong anak na Nazario. Nazario? Baste. Ngano? Usay imong gitanaw og maayo sa BTS ni Crisula. Murag gituyo og hiwa kining BTS ni Crisula. Serafim. Mao kini naingnan nga hapit na mamatay si Crisula. Gituyo kinig hiwa. Dili kasagaran hait nga butang ang gigamit nini. Butang sa impyerno ang gigamit. Ang ighahabas ni Lucirum mo ay gigamit o mo ay gihiwa pagtuyo sa BTS ni Crisula. Nazario! Way laing makakupot sa ighahabas ni Lucirum gawas sa gyud kang Lucirum. Busa si Lucirum mo ay nangunay paghiwa sa BTS ni Crisula. Kung mao kini giantos ug maayo ni Crisula ngadto unta sa iyang kamatayon kung wa ko pa siya magkuha didto sa mga kamot ni Lucirum. Serafim. Huwag tangan ang inyong kabalaka. Maayo na si Crisula. Dili na mudot ang kala sa igahabas ni Lucirum. Luwas na siya. Yung ko Nazario, magkapahuay ka na. Kamusab, magkapahuay na mo. Nga na lang ko mo pahuway. Oras na siya para mag-andam o para pamahaw. Tabangan ti Doria. Mga kauban! Dala ka mo! Halapan ninyo, mangitag isusugnos! Wa mapakyas ang atong pagpaabot. May balik si Serafim. O nadagyo niya si Crisula. Serafim. Mangutana ka gyud sa inay tabo. Pero gipaningot og maayo ang imong anak. At imanaw na siya. Bahuayon na, Serafim. Trapuhi ang mga singot ni Crisula. Gipaningot siya og maayo. Wag yun. Wag gatigong. Kaya mauna ko si Lucirum. Imposible na sa kining itabuha. Duko na lang ang nakita sa gihagbaan ni Rudo. Ug mao na lang kitilapan sa mga binuhi mong bagairo, Lucirum. Matod mo pa, patay na si Rodong. Pero wa na dito ang patay niyang lawas. Imposible usab kayo kung gida sa bugapil ni Serafim ang patayng lawas ni Rudo. Nakita gid ako nga si Crisula ra ang gipas-an ni Serafim. Ug si Rudo diha sa yuta ug walay kinabuhi. Panganda mo! Sa buwaga na itong kamatayon na mga katauhan nga magtotoo sa langit. O, Lucirum. Lihog na, Nikom.
si Crisula. Serafim, karon pa ko makamatngon unsa kining niya sa iyang abdang. Murag tulo ka mga titik o tulo ka mga numero. Tulog na ka numero. Serafim, Napatikan ni Luciron si Crisula sa tuwa ka numero din siya agtang. Serafim, sa ato pa, nabutangan yun og ilhanan ni Lucilum si Crisula sa iyang agtang. Silbing ilhanan nga si Crisula usa na ka-impernohanon. Serafim, May pangutana. Kung kauban na nila ni Luciron kini si Crisula, masap-usap nga giilang kaaway ni Luciron ang imong anak tungod kay kanong gipitay nga pinadupa si Crisula sa dakong awan. Nganong gisilutan man ni Luciron si Crisula? Serafim, Si Crisula ra ang makasulti kung unsay mga hitabo nganong ingon ni adto ang akong nakita niya. oh Serafim, apan giunsan ninyo pag-ikyas gikan dito sa kamot ni Lucilum. Usa sa mga sakinan ni Luciron mo ay among gigamit pag-ikyas o gilipat ko sila. Aron sayon ra ang among pagpaingon din. Huwag nahabilin ng kabayo. Nganong nagdinaganay sila paingon din unsa ilang gikahadlukan. Unsa? Tago mo! Tago! Tago rin mo! Dihala mo! Tago mo! Tago! Dili ko kabiyaan si Crisula. Dili may makatago si Crisula. Ayaw biyahe si Crisula! Dili ka lang yung sa'yo! Bugawas ko! Serafim, samaran ng maong tao. Rudo! Kensa, Rudo! Rudo! Nikom, ganiyarang nahumanog kao ng imong mga sakop. Ganiyarang kami naghuwat nimo. Huwag ako, Nikom. Di lang sabon niya hibawan nga magkalitong pingit sa kasakit si Luciron. Doon na gid siya gipamati siyang lawas. Ngano sa ka nga dili man sa mga tabang ni Satanas. Mao ka na akong gipaabot, Nikom. Nga makigisulti na sa ko si kamahalang Lucifer. Aron pangutanong ko siya nga nung wa siya gihinabang ng higayuna ilabi na gibla ko. Naipaw siya sa kunguna-una. Mabatian niya bisan na nga kunguna-una. Tungod kayo sa kana sa magasan ni Lucifer nga rin ako. Nga maoy usa siyang pinalabi o pinilit, Nikom. Dali na!
Mas kamanan yun si Lucifer kaysa gituan o giludhan sa mga magtotoo sa langit. Sa akong gitutukan, Nikom. Tungod kay ako sa mga gibati sa kong kaugalingon nga sama ni mo, wa sa ako'y kamatayon. Ha? Manduhin na sila. Lukpo na to ang tanadapit. Ayamo na to ang mga magtotoo sa langit. Larga! Nagtuo na sila sinikom nga patay na ko. Gituyo na ko nga wa ko mulihok. Aron magtuo na sila nga patay na gyud ko. Pagbiya nila kay gipangita ka og si Crisula. Naning kamot ko. Mibangon ko og nangitag kasakyan. Hunya nagkagubot na umayo. Misamot ang dako na kong kahigayunan nga maka-eskapo. Ug nakita na ako ang usa ka kabayo. May panapton akong ipansag si mong bubaro do. Paakasin mo. Hindi na kinahanglan si Rafim. Buhata ako sa mong buhaton nga maluwas ko. Luwas ako si Rafim. Kuha palihog ang ipabaga na kong kutsilyo. Anak ipabaga mong kutsilyo si Rafim. Sige, sulti, Rodo. Sige, sulti. Kung sapay na hito mo. Diyang nagkagubot na nagkahigayon kong pangita o kasakyan. Hulya, nakakita ako nga kabayo. Unya, kung sapay na hito mo, sulti pa. May akong isakyan sa akong pagkikiyasag. Kabayo! Maya gani kay wa kanila mamatno ni Rodo. Wa kay kusukay mo na nga kabayo. Si Rafim, nakuyapan si Rodo. Mas mayo. Aron dili ni siya makamatnon sa kasakit. Nakuha na ang usa ka bala. Usa na lang kabala ang kuhaunon nga niya si adukan. Si Rafim! Si Crisula! Si Rafim, tama! Pagani matiwas og atiman ni si Rafim si Rodo. Kalit lang mitimbakuwas si Crisula og misyagit sa tumang kalisang. Ug bisag nagkalisod-lisod, midagan si Crisula paingon sa gawas sa langub. Nunti palihog ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Si Rafim
Sugilanon nga sinulat ni Fermin Collantes Gomez. Direktor Alcin Abakina. Spinner Nelson Tantano. Recording Engineer Achilles Hessen. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.